Ah, asa ko malibang ano? Kaya ko, may wala man tang wala mga tao diri eh. Ah, mani, uy. Kalibangon na jud ko, kalibangon na jud ko, kalibangon na jud ko. Kalibangon na nino ko. Isa ako naka-uwi. Ah, asa ko malibang ano? Kaya ko, may wala man tang wala mga tao diri eh. Ah, mani, uy. Kalibangon na jud ko, kalibangon na jud ko, kalibangon na jud ko. Ay. Wala kay tao diri, kalibangon na jud kay ko. Bango ko malibang. Ay, naku, Diyos ko, kalibangon na jud ko. Ay, naku. Itong wala yung mga tao diri eh. Ay, naku to! Kakakong tumbol! Tumbol na dyan ni. Hindi ni. Kasi niya na tao diri. Mo lagi tayo ron. Lagi mo, lagi no? Asa ron dapita? Baho magkahayo. Wani CR ba? Tara na. Baho jud kita nan. Tawa to eh. May tawa to. Kailan na ako giahak. Kuno dito pa ko nalibang nga giahanan na dagkito. Isa na lang katong tayo. Ako itong balikan di. Kibasin. Ay, bahala to eh. Bahala ka. Tubor na bitaw to eh. Giahak. Kalibangon pa jud ko ante. Asa na po libangan niya. Giahak. Kasaplan na jud ko. Oh my God. Balik utong-utong na ko. Ganahan na pa ko. Ah! Ganahan na pa ko. Sus, my God. Naman ni tao nang iba. Grabe eh. Wa jud ko na human og kalibang. Kanya ay. So, ito sila nga dito sila nga agi. Nga kaburong na limang tayo. Nga dito pa ko ni agi uy. Ako sa ano na ko ni. Hala si Marilyn, man to nga dito man siya nilibang. Lambot lang. Hala wa tigit sa CR ba? Sa Anan jud na nagno. Baho ra ba kay gianan ka sa naga? Libang ding dapita Ginoo ko. Buang tayo wa tigit sa CR ba? Si Marilyn ang tito. Asa ka to siya gikan ka na? Pre gaba oy. Eh, pre gaba ta nang lakaw ta kay bahog tae. Di dapita ta mga agi diri oy.